bukod ni Ginoo Kristo. Yes, sakto kay na, no? Munang makailapon. Makailapon. Munang Katoliko, no? Muna sa English ba universal. Oh. Kaya ang unang simbahan tagaan na mag-instruction pagka makailapon. Makailapon. Muna nga kaning ubang kay mo pa may pagsugod gani, no? Pagtukod. Yeah. Pero with all due respect nila kay wala maging iwali pod, pero mo lagi na nga atong tanawon gyud ang kinsa gitinuod nga simbahan nga gitukod sa Ginoo kay naa man nila ang kaluwasan. Yes. Kaya og tinukod lamang og tao naman sa Biblia nga ang tao dili man makapaluwas. Dili, yes. Ang Dios naman mo na nga Brad John atog yung gisangyaw di ba nga ang Katoliko gyud tinukod ni Jesus. Wala, Brad. Nato sa Brad Silbert na po. Ato yak na Ato yak na may pag-abot sa atong amigo kay si Brad Silbert Dondoyano. Then kani Brad, ang koneksyon nato nga gikan gyud ta sa mga apostoles. So dili na nila ma-question nga nganong nganong man gitawag man mo nga Catholic, makay meaning makailapon na Brad Silbert. Kung saan man gud nga sa sinugdan nga gitukod ni Ginoong Kristo ang iyang simbahan gitaga instruction panglakaw kamos tibuok kalibutan. Ha? Diha nag-origin ang atong pagka-Catholic. Anang simbahan na gikan gyud sa mga apostoles. Unya unsa may ingon rin niya sa sa Mateo 20 pag tudloy sila pagtuman sa tanan nako mga sugo. Og hinumdumi ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Klaro kay na, ha? Klaro kay na. Ayaw ninyo question na nganong wala man babasa diri nga Catholic diri sa Bible. Naaray mabasa pero binisaya lang. Ang inyong sabton ka namang yung buot ninyo pasabot Catholic. Ang word nga Catholic dili na taon binisaya oy. Di pa na English. Yes, Di pa na Tagalog. Ang kuan na sa Latin gikuha nga word ang atong pagka-Catholic. Pero meaning makailapon lagi kay ang unang mga apostolis gihatagang instruction panglakaw kamos tibuok kalibutan ug mao na naka-origin sa atong simbahan. Karon Brad Silbert masing madugang-dugangan pagin niya kay maayo mapugain ni siya sa atong tuki sa atong Bible God. Okay. May nga po sa tanan, no? Diretso nila yun ta. Yes. Okay, Katolik. Kung kaya na siya nga kanang mangutana ang mangita yung litra por litra. Yes. Parehas ra Roman Catholic. Asa man na mabasa sa Biblia. Kung imong yung ayuhon og huna-huna ba? Kung kahibalo ka sa dagan sa history. Yes. Usa na siya ka misnomer nga pangutana. Usa man ang misnomer, dili angay ipangutana. Kung kahibalo ka sa history anang paggamit-gamit og pulong. Roman Catholic. Nganong mo ingong kuana kay kanang pagtawag og Roman Catholic sa iglesia nga gisugda ni Kristo, awahin na. Yes. Awahin na kay gani kanang explicit gud nga makita ng kana yung litra por litra gyud nga Catholic. Sa mga referensya gituhuan nga ang unang nigamit si Ignacio. Yes. Kanang word nga Catholic. Okay, mga 107 AD iyan ang gitawag sa simbahan rapod nga gisugda ni Kristo. Kristo. So kung iunanaon ba nato pagunahuna ba nga? Kung mubasa lang kag Biblia, unsaon nimo pag kita litra por litra sulod sa Biblia nga matud pa sa referensya ang unang nigamit si Ignacio man. Ignacio. Nya mga 107 AD na. So nganong imo mang pangitaon sa Biblia nga awahin naman na create kana nga terminology. Pero kung sabton pod katong imong giingon nimo Brad nga ang but pasabot anang Catholic makailapon, tay mabasa dayon diri sa Biblia. Pero kana bang explicit gyud nga litra nga Catholic na karon moadto ta sa giingon sa history nga ang una kunong gamit si Ignacio. So anong imo mong pangitaon sa Biblia nga niadtong 107 naman gigamit na ni Ignacio.
So misnomer di na nga ipangutana kay para sa naog nganong mangita man kag internet panahon sa mga apostol. Nga wala pa may internet panahon sa mga apostol. Inana ba? Kanang pang pag-ingog Roman Catholic Church asa sa Biblia, dili lagi na mabasa sulod sa Biblia, litra por litra tungod kay base sa history kana nga description, official description na asimbol na niadto lang 1870. First Vatican Council 1870. So karon ang nadesisyonan nga description sa First Vatican Council imong pangitaon sa Biblia nga unang siglo man na. So parehas nas pag-ingon nga nganong mangita man kag in English nga Biblia panahon sa mga apostol nga wala pa man sila gay in English. Iwa pa po yung English atong. So mo na nga kanang mangutana yung asa mabasa Roman Catholic Church sulod sa Biblia misnomer. Dili ang nga ipangutana tungod kay kana nga description na asimbol na niadto lang 1870. Nakaron pwede ba ang pangutana? Pwede ba nga butangag description ang iglesia nga gisugdan ni Kristo nasa Jeremias 31:21 nga nag-ingon diha nga ang dalan kuno butangag mga ilhanan o timailhan sa in English description. Ang dalan niya kanang dalan god sa atong pagtuong Kristiyano mao man si Kristo. Yes. Unya ang iyang iglesia lawas man niya di dalan pod ang iglesia. Unya nag-ingon man si Jeremias nga butangag mga description. Jeremias 31:21 mao nang sakto ang gibuhat sa mga obispo. Yes. Nga gibutangan nila mga description. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nganong one tungod kay usara ka iglesia o simbahan ang gisugdan ni Kristo. O nganong apostolic kay ang unang mga sakop mga apostol. Nganong Roman tungod kay pahibalo man ni Kristo nga ang gingharian ang iyang sentro imbis Jerusalem kay dito masugdi ibalhin ko no. Ibalhin sa lugar nga magbumungahon pag-ayo, meaning kanaabang productive o daghang makobig. Nasa Matthew 21:43 nga itugyan ko no sa dapi mga nasod o lugar nga magbabungahon pag-ayo. Matud pa sa buhat 2:39, layo kuno na nga dapit, layo sa Jerusalem. Unsa man ang layo ang mga nanimuyo kuno anang dapita nga layo, mga hintil. Takdo gyud sa Roma kay kanang Roma lugar man sa mga hintil. Na karon sunod chapter 23 verse 11, giklaro na gyud ni Kristo unsang lugara. Gingnan niya si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem. Pagpamatuod usab sa Roma. Sa wala ka huna ang mga daghang gabasa sa Biblia na ngano nga ang Roma giparallel sa Jerusalem diin didto nagsugod ang iglesia. Sigurado nga tungod kay maoy gipasabot ni Kristo. Usa ka lugar nga balhinan sa iyang sentro mao ang Roma. Yang anong Roma man nga lugar man sa mga pagano. Amo mo gunay target pod sa ni Kristo nga ang lugar nga pagano kinahanglan ma-convert into Christianity. Kana bang ana bang lugar nga pagano ilisan og mahimong lugar sa Kristyanismo. Mao na nga sa history didto gyud nabalhin ang sentro kay ang holder of the keys tinugyanan sa mga Yahweh's giharian sa langit nga nagsimbolo sa pagka-Vicar of Christ kay giingnan man niya si Pedro man na Pedro ati man na ang akong mga karnero. So si Pedro may Vicar of Christ kay kanang iyang katungdanan sa pag-shepherd sa flock iya man gibili ni Pedro. Yes. Nya timan-an biya nato nga naa ang ubang mga apostol dito. Pero si Pedro nga giingnan, Pedro ati man na ang akong mga karnero. Sa to pa, siya mo'y gihimong unang universal pastor sa simbahan o iglesia nga gisugdan ni Kristo. Karon sa mang tinuhuan ang gatudlo ana. Katoliko. Dayon kung mabakanti na katungdanan naa sa buhat 1:20, dunay mupuli. Kay kanang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli. Plus anang katungdanan sa presidente. Kung mabakanti puli-pulihan man na. Nya history. Unsa mang listahan na sa history. Ang muhatag og kanabang impormasyon kinsay nakapuli-puli anang katungdanan ni Pedro kana ramang list of popes
Wa may laing listahan ana. Aron dili mo bugtok pud ang giingon Oh. ng Ginoong Kristo nga ako magaban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Yes. Yes, ni mabukto. Magpadayon, no? Nasa Lucas 1:33 ang simbahan o gingharian ni Kristo way pagkatapos. Yes. Sa ato pa magpadayon. Mm. So unsang simbahan na nga nagsugod panahon sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon mauna og mao man na ang Roman Catholic Church. Kay ang ubang mga grupo nga kutlo-kutlo kunog bersikulos Biblia nga ilang gingalan sa ilang pundok, di man makunik, di man masumpay. Yes. Kay pananglit ang kang Manalo 1914. Di makunik. Kay layo kay no? Pila pa ka tuig. Kaya niabot ang 1914 so di mo makunik. Pasilo ako aning sunod kay narabatay ka uban diri. Ang piniling nasod 56, 57. Nagsugod. So dili nimo makunik. So dili na mao ang simbahan o pinili nga gisgutan ni Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga ang mubiya ani isipong Antikristo. Antikristo. Kay panahon ni Apostol Juan na naman ang pinili nga grupo. Nga mao na po ito ang gitawag og Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Okay. Iglesia sa mga hintil, ganapo hintil nga nakabig. Yes. Oh, so mao na nga pasaylo ako sa mga grupo nga awahin na gyud na nahimugso na tukod kay di man nimo makunik, di man masumpay panahon sa mga apostol. Pero ang Roman Catholic Church sumpay gyud. Sumpay yun. Oh. Dini lang sa Roma 1, kapitulo 1, versikulo 8 niyon. Una sa tanan, ang nagpasalamat ako, kinsa man ni ako, si Pedro, si Pablo, sa Dios. Pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, kay nisang nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Yes, oh. Nik sa to pa kung i-translate na tuglaing pulong, nik katoliko ang Yes. inyong pagtuo. Yes. Okay. Ngano guna agad nga kanong kanang katoliko dili gina siya mawala nga description sa matud nga iglesia. Gali naguna. One Holy Catholic Apostolic Roman. Ohi paging Roman kay awahin naman gud pod nabalhin ang sintul dito. Okay. Nganong nga kanang Catholic man gisunod sa One Holy Catholic? Nganong gisunod man na kay mao man gud na distinguishing mark nga kalainan sa gingharian sa daang kasabutan. Kung imo na ikumpara katong gingharian sa daang kasabutan gitawag man tog Jewish religion. Jewish. Agani napatoy nauna ato katong patriarchal religion katong panahon ni Noe og Abraham. Dayon pag abot ni Moses mo to Judaism. Oh, nganong gitawag man siya Judaism tungod kay para lang sa mga Hudyo. Ito pa dili pa para sa tanan. Dili pa para sa Ang kang Kristo para sa tanan. gitawagan ito sa piniling nasod. Oh. Kay temporal pa man gud to. Yes. Ang katumanan ana pang universal na sa ito pa makilapo ni pang tibuok manahul universal o Catholic mao na nganong dili mawala ng description nga Catholic sa matuod nga simbahan o iglesia ang gisugdan ni Kristo kay mao na distinguishing mark sa New Covenant religion og sa old nga Jewish. Mao tong gitawag tong Jewish tong karaan kay para naman sa mga Hudyo. Yes. Ang kang Kristo para mas tanan universal Catholic. Yes. So mao na nga kung ang imong simbahan dili Catholic dili na mo. Dili mo. Marcos 11:17 niingon si Kristo nga di ba ang balay nasulat man na nga pagatawgon kinig balay sa pagampo kay kanang atong simbahan gud nga literal balay man sa pagampo. Dayon tawgon po kunog alang sa tanang kanasuran. Yes. So ito pa universal. So napagali day basihan. Nga gikan gud sa baba ni Kristo nga hinganlan ng iyang balay o ang iyang simbahan og universal o Catholic. So karon kung ato bang itandi-tandi ba kanang mga description sa Biblia, Yes. asa may palabihon yun nato? Katog yung gikan sa baba sa master. Yes. Jesus kay kanang moingon tag Iglesia ni Kristo si Pablo may naglito kana. Kanang moingon tag Iglesia sa Dios si Pablo gihapon. Katong pinili si Pedro mo nag-ingon ana sa 1 Pedro 2:9. Usara na ka iglesia pero lain-lain ang ilang tawag. Ang mga apostol na naiuban moingon nga Christians kuno. O Iglesias Thessalonica, pagabos Thessalonica, Iglesias Corinto, gitawag Iglesias Corinto. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, ang gusto niyang itawag sa balay katong Marcos 11:17. Kani pong pagsabot. Ang balay ko no pagkatawag og alang sa tanang kanasuran. Sa ito pa universal. So mo nang natuman. Pag ingog alang sa katanang kanasuron, dili pasabot nga wala na dito sa Jerusalem kay niaman diri sa Lucas kapitulo 24
versikulo 47 niyon. Og sa ngalan sa og sa iyang ngalan mo ni pasabot sa Kristo. Ang mensahe may tungkod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Yes, Wala sugod sa mawala Jerusalem. sa Jerusalem. Oo. Ang Jerusalem din Roma. Manang, Kana agong imong huna-hunaon gud nga sa tanang lugar nga naabtan sa iglesia nga tinuod ni Hesukristo nganong butangan niya na kog tinuod kay na may dili tinuod ko. Na may iglesia ni Kristo pero gitukod ang Trapulano. Ni Felix day. Oh. So mao da nga mo yung gitag iglesia ni Kristo sumpayan nga natog katong tinuod. Oh. Ang tinuod nga iglesia ni Kristo mao ra man putong gitawag og Katoliko. Di ba? Kay kadtong disipulo ni Apostol Juan nga si Ignacio sumala sa history. Siya man joy nag-ingon nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag nga Katolik. Sa to pa usara day ang iglesia ni Kristong tinuod og Katolik. Nahinumdum ko sa usa ka iglesia ni Kristo bang ingon siya anong giilisan man ninyo na. Kung inyong ilisan ko og ngalan di mawala nang iyang pagka iglesia ni Kristo. Inko teka kadtong si Simon nga gitawag siya og Pedro o Sipas ni Kristo. Nawala ba ang makaingon ba ta nga naduha ba ang pagkatao ni Simon ug Pedro? Dili usara. Si Saul, di ba? Sa wa pa siya tawag Pablo, Saul man to siya. Sa dihang gitawag siya Pablo, makaingon ba ta nga maduha ka tao si Pablo o si Saul? Lain-lain dili usara. Kay ang Saul mao man to ang gihinganlag Pablo, usara na ka tao. Nya kay ang iglesia pod ni Kristo mao ra man po to ang gitawag og Catholic, usara na ina. parehas na nga si Pablo kung paistoryahon sa iyang experience, isultin niyo yun niya ang experience niya gikan sa pagkasaol. Oo. Isultin niya ang paggikan sa pagkasaol kay mura man siyang tawhana. Mao lagi nga ang tinuod lang ang iglesia gyud nga gisugdan ni Kristo na naasimbol ang iyang kanabang kumplito nga description ni adtong First Vatican Council 1870. Yes. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao na gi-describe gihulagway diha anang mga description na sa gisugdan ni Kristo. Haom magyud kay na kay may kay Juan usara kay iglesia. Usara man pud kay iglesia. Paging kag holy kay ang founder holy si Kristo balaan. Yung kag Catholic kay si Kristo na naglitok nga ipalukop sa tibuok kalibutan. Tawgon og universal Marcos 11:17. Din nganong apostolic kay mga apostol ang unang mga sakop. Nganong naruman tungod kay nabalhin sa Roma ang sentro. Di ba? Sumaw na nga labi na nga ang atong Ginoo gahatag og authority gahom sa iyang simbahan. Unsa man kanang sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Tingali mo ingon ta mga apostol may giingnan ana ni Kristo, mga apostol bitaw. Pero ang ilang authority mapasa sa ilang sumusunod. Mga obispo man na. So ug unsa idili og itugot sa mga obispo aprobahan sa langit. Yes. Kay ang authority sa mga obispo, mao man na ang authority sa mga apostol. Kay ang authority mapasa-pasa man na. Sama sa authority sa presidente. Ang authority ni Duterte, kanhi Rodrigo Duterte pagka-presidente karon naa na ni Bongbong. Kay si Bongbong may ni sunod nga presidente. So sumala sa history kinsay nakasunod sa authority sa mga apostol, mga obispo man. Nya naamanggali tay duha ka example ana nga klaro yung Katoliko nga obispo. Katoliko nga pastor. Kinsa man si Obispo Ignacio lagi, disipulo ni Apostol Juan. Napa si Polycarp, disipulo gyapon ni Apostol Juan. Puros na mga obispong Katoliko. So buti pasabot kay na Katoliko magi makaangkon nga mao'y successor sa authority sa mga apostol ang mga obispo. So mga obispo mo nay authority nga mudili og mutugot og naagyoy gihimo gyud sa mga obispo brod nga nituo pod ang mga dili Katoliko. Pero pili-pilion lang nila. Tagaan nga na ko example. Kining pagkanonay sa Biblia. Kining paglangkob sa Old ug New Testament. Katoliko may himo ni. Yes. Nya, wadto ka sa panahon sa mga apostol, wa mas laga ingon ana. Si Pablo wala maingon nga ang Old Testament ug New Testament ibukbayn usahon. Wa mag-ingon si Pablo ana. Si Juan wala. Kay ang nagmugna sa pagtapok ana, pag-finalize sa ihap ana, mga obispo naman pinagis mga konsilyo. Ang unang konsilyo nga nag-canonize yun,
nagdeklara pila ka basahon ang Old Testament ug New Testament katong sa Council of Rome 381 or 382 AD. Then gi-reaffirm na sa Council of Hippo 393, reaffirm gihapon sa Council of Carthage 397. So pag-ingon sa mga obispo nga ang New Testament ha kinirang 27 nituo ang mga Protestante pod. Pag-ingon sa Katoliko nga dili 39 ha ang Old Testament, 46 gyud. Ang Protestante mo tuo. Kanus-an ang pero actually ang una yung Biblia, bro. Kuan man gyud na man gyud tong Sirach, Baruch. Katong na gyud tong 7. Pero pag abot ni Martin Luther sa dihang nirebilde na siya sa Katoliko, dayon gisupak man yung doktrina sa purgatorio. Unya nakigdebate siya pare nga nagdepinsa og purgatorio gigamit mga Makabeyo. Lupig man siya debate. Mo nang wala niya tuhuin ang Makabeyo. Mo nang nisip siya laing kanabang kanon. Ang iyang kanon nga gipili kay aron walay Makabeyo katong sa Palestinian kanon nga kulag 7 ka libro. Kay duha man ng kanon sa mga Hudiyo, Palestinian ug Alexandrian. Ang Alexandrian 46 books katong naagi Makabeyo. Ang Palestinian wala tong Makabeyo. Kay kuan naman 39 kung masayop. Oh, so mao na nga lupig man kog debate kung ang akong gamiton Palestinian kanon. Lupig ko siya debate kung Alexandrian canon may gamiton. Dito sa Palestinian kay walay Makabeyo. Mo nang si Martin Luther may nag-unaan ng 39 books sa Old Testament. Nga kung i-add na sa 27 books, mahimong 66. Di ba nabi na meaning? Nga naman nga 66 man yun ang ilang ihap sa libro, bro. Kung gamito na to atong kaalam kay narabas revelation ipagamit ang kaalam. Nganong natunong man ang ilang ihap sa libro nga 66. Di ba? Unya ang sa Katoliko 73. Na meaning oy. 66 sign of kanang 6 good sign of incompleteness. Kay mo man numeros mapintas nga mananap, di ba? 66 kulang na lang usa. 666. Di ba? Og imo nang i-shadow baka nang naisuga din yan na 666 yun. Di ba? Pero ang sa Katoliko 73 sign of kanang 7 sign of kanabang katawhan sa Dios kay katong sa Old Testament gigamit man ng word 7 gigamit kan sa mga Sabadista kanang number 7 sign of people of God kay sa ikapitong adlaw gibalaan sa Dios ang kuan no. Then kana pong 3 sign of God, one God in 3 persons. So 73. So muna godly kayo nga symbol word. Mo na nga ang sa Katoliko gid mo kanang kumpleto nga Biblia kay na may sign ba kay ang ila 66 sign of incompleteness natunong gyud kay kulang. Di ba? Mo nang dili sila bay padipinsahon anang purgatorio di sila kadipinsa kay wa may Makabeyo ilang kuan ilang Biblia. Pero kita mga Katoliko na may Makabeyo. Mo dipinsahan man yun ang purgatorio kay na may prayer for God. Kompleto gyud na ato gikan pas mga apostoles. Gani na wala mahibaw iron sa daghan kayong mga supakiros Katoliko, bro. Si Martin Luther iyang gikuha ng 7 books. Kanang nay Makabeyo. Actually, dili lang 7 books may gustong kuhaon ni Martin Luther. Gusto niyang i-appeal ng Book of James. Kinaaman po sa Book of James, madipinsahan ng dili kay pagtuo lang. Naibuhat. Ya kay si Martin Luther, mingon siya nga, kuan naman, kanang pagtuo ra ko no, way buhat. Unya kinaaman sa Romans 3:28 ba na, nga, patay ang pagtuo kung walay buhat. Na si James nagsulti, si James dahil nag-ingon na. Mo nang ningon siya nga, ang sinulat ko ni James, Epistle of Straw. Amot pasabot dili angay ni tuhuan mo nang gustong kuhaon na niya. Nya wa lang siya mulampos kay ang iyang mga kaubang protestante di man sugot. Nakuha ng James, wa niya makuha. Nga napagyud ang kanang revelation kay galisod sa sabot ana. Kay Book of Symbols mo ng Book of Revelation, di lisod yun nimo matugkad ng Book of Revelation kung mabulag ka sa matod nga iglesia. Kay Book of Symbols ng Book of Revelation. Din galisod man siya nga kapoy interpret ani lisod kay sabton. Dili punta niya i-appeal ng Revelation. Kuhaon pud niya, wa pud mosugot iyang mga kaubang protestante. Mao na nga wa gyud siya molampos. Ang iyang gikalampusan kato nang gikuha tong 7 books. Mo na nga mga protestante ron makapanghunaw sila ba ng Makabeyo kay di mo sila tuwa ng Makabeyo. Pero ano lang yun, Brad. Ang ambot na ko ipasabot ba.
ngano man ni mga matawagan na to nga mga educators no ta. Nagkagulyang man pud ang ilang mga pagtulunan may tungod sa Ginoo. Nagkagulyang. Parehas lang gyapon ang mga way grado nga nagkagulyang, way kaso na lang sa mga way grado nga nagkagulyang kay wa may kibalo. Pero dapat unta ni mga kuan ta mga naanay mga kuan ilag yun na subayon kay naamo gyud na sa kasaysayan. Magkaguliyang yun, bro. Basta i-reject na to ang authority. Yes, reject. Kay ang una god nga ang mga anghel na murag nagkaguliyang yun kay nabahin man to. Ang mga anghel nabahin, di ba? Kay nay ni sunod di Lucifer og rebelde mga pero gamay ra sila kumpara ni sa mga anghel nga dito ni side ni Saint Michael. Mga 1/3 ra god ang nagrebelde. Unya si Saint Michael wala man to ni rebelde, mas daghan siya. Mo nang lupigon siya kumbati na mo nang nahulog galig ito. So mauna nga ang unang hinungdan nganong nagkaguliyang agi anang rebuilde sa authority sa Dios. Ang butang may pasabot good brad kanang modesisyon ka nga at least imong nasubay kay ikaw kantigo na kamo subay kay naagi ka og mga pagtulon mga kanang gitawag og mga education ba. Naagi kag education. Isa anto pa diha sa imong pagtuog yun, magsubay yun sa hustong education. Pero ngano mga nagkagulyang mangyapon? Dara bro, kato ako nang gisgutan in parts ganina. Klaro mo gusto. Si Kristo kanang musaka na sa langit, giturn over na yun ni Pedro. Yes. Ang kanang katungdanan sa pagka-universal pastor, kanang pagka-leader ba? Siyang simbahan. Yes. Kay daan naman niya sa pag-ingon pa lang niya nga magtukod siya sa simbahan, daan naman nga gipasabot niya nga si Pedro mo'y silbing iyang sinaligan, iyang bikar. Sa dihang iyang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit, ang imong idili diri syuta idili sa langit. Symbol of authority ba na? Pero ano authority, patiwasa sa kumad, authority na ni Kristo. Yes. Muna nga, sa tanang mga tinunan, sa tanang mga apostol, si Pedro may gipili ng daan ni Kristo. Nin karon kanus amag yun na gipatrabaho na yun ni Kristo. Sa dihang, mukayab na ni Kristo, mukayab na sa langit. Kanang sa Juan 21:15-17 nga, uingon siya nga, Pedro, kay mo adto naman ko sa langit, atiman na ang akong mga karnero. Sa ito pa, kadtong adlaw nahimog yung universal pastor si Pedro. So, dili si Peter Tanji, dili si Felix Manalo, dili si Eddie Villanueva, dili si Apollo Kibuloy, dili si Charles T. Russell, dili si Ellen White. Si Pedro may unang executive minister, dili si Felix Manalo. Mao na nga kung mabakante ning katungdanana na may mupuli na list of popes o na mga Santo Papa. O na nga, ang muribildi ang authority sa Santo Papa nga mao mo na ang katungdanan ni Pedro, kaguliyang kita. Mo man ang ilang question anang ano man. Ana lagi. While lain nga mga kaning mangluluwas si Kristo ra gyud. Ngano mang mana man mo ni Mary, man mo na niyang sa Santo Papa nga si Kristo ra man ang mangluluwas. Salain na lang ng panahon dito kayo, ano tayo panahon. Sumuna nga nganong nagkaguluyang ang mga Kristiyano ron, kay nirebuildi man sila sa authority ni San Pedro nga naa sa mga Santo Papa. Yes. Kay wa pa lang sila mo rebuildi, di gid mo daghan ng relihiyon. Di ba? Di gid mo daghan. So, di na ko taman brother, salamat. Okay, mga igsoon, dapat tayo gidutay nga mga 2 minutos siguro ni. Ato nang mi kanon. Wala to mga igsoon, nagpasalamat tate ni Brad Silbert sa dugang magpasabot na to. Pero sa sunod higayon ay atong ngano man nga maghisgot man mo nga laing mangluluwas nga si Pedro, si Mama Mary nga usa ra man gid ang mangluluwas sigon sa Bible. Ato nang hisgotan sa sunod higayon. Ikaduha pa pod. Ngano nga ang Yeshua mo claim nga sila ang original Bible. Ato ni sigutan. Wa na may original. Wa na original. Puros na kopya. Okay ni ang inyong natapos sa atong atong programa nga sangka sa katarungan uban sa atong manager kang Sir Edgar Dagomo ingon sa atong mga technician kang Sir
Expedito Taxi Lumba kang James Magdayo og uban nato diri si Brad Silbert Dondoyano, si Juan Kulay, si Brad Nicolay og si Kuan kaning sa Piniling Nasod, si Ronald Banal, ang akong kuan pod, akong pinanggang anak. Puros na ako pinanggang anak. Wow, wow. Puros na ako mga pinanggang anak. Kuan nila. na kay na. Oh, pero may ni sunod sa akong tunog pod pagka CFD. Kini yung sulugon si Brad John Banal, CFD. Kuan, Catholic CFD. Catholic Filipino. Yes. Tatak RMN. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, Life Rose Papaya, wow, my protein. Life Rose Papaya.